kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, gisaulog karon sa atong simbahan ang pista ni San Maximiliano Kolbe, pari ug martir. Kini si San Maximiliano murag moderno na ni nato nga mga santos, kuyog nilang St. Therese of the Child Jesus, kay natawo man ni siya sa year 1894, niya namatay ni siya sa 1941 dito sa concentration camp sa Poland, kay Polish man ni siya. Niya namatay siya tungod kay iyang gipresentar ang iyang kaugalingon nga maoy mupuli adtong tao nga wa say sa nga buot patyon niya. Naluoy man siya maoy ni presentar nga ako lay ipuli diha, ako lay patya, kamo mo puli mo ana, og ako patyonon ako karon, nay usa ninyong moingon ako lay patya sir, Elanas father na. Hoy, managan mong tanan. So gakinahanglan ta sa kaisog sa pagtuo ni San Maximiliano nga mao'y gikinahanglan karong panahona sa atong pag-alagad sa usag-usag. Busa padayon tang magampo alang sa mga nag-alagad nato, mga frontliners nga nakig-asdang niining COVID ug sa iyang mga variants. Ato sang iyampo ang ato mga benefactors and donors nga maoy mi paggaan sa atong mga panginahanglan dinhi tungod sa ilang pag-empty sa ilang kaugalingon aron motabang nato. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o makagagahom nga Dios, gihimo mo nga makadaog ang imong martir nga si San Maximiliano batok sa mga kasakit nga iyang giantos. Tuguti kami nga nagsaulog sa adlaw sa iyang kadaugan, nga tungod sa imong panalipod dili gayud kami mabuntog sa mga dautan nga naghulga kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Josue. Mipadayon si Josue sa pag-ingon ngadto sa tanang katawhan sa Israel. Busa simbaha karon ang Ginoo ug pagmatinud-anon kamo sa pag-alagad kaniya. Kalimti ang mga Dios nga gisimba sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia ug Ehipto ug pag-alagad kamo sa Dios. Kung dili kamo andam pag-alagad sa Ginoo, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaran ninyo, ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia o ang mga Dios ba sa mga Amorihanon dinhi sa yuta nga gipuy-an ninyo karon?
Apan alang kanako ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Ang mga tao mitubag, dili gayud kami mobiya sa Ginoo ni moalagad sa laing Dios. Ang Ginoo nga atong Dios nagluwas sa atong mga katigulangan ug kanato sa kaulipnan sa Ehipto ug nakita nato ang dagkong mga butang nga gibuhat niya. Gilikay kita niya sa kadautan, bisan diin kita paingon taliwala sa tanang kanasuran nga atong giagian. Sa atong pagdasdas, giabog sa Ginoo ang katawhan ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa kayutaan. Busa mag-alagad usab kami sa Ginoo kay siya amo mang Dios. Giingnan ni Josue ang katawhan, dili kamo makaalagad sa Ginoo kay Dios siya nga balaan ug dili mo pasaylo sa inyong mga sala. Dili siya motugot nga adunay kaatbang. Kung mobiya kamo sa Ginoo ug moalagad sa laing mga Dios, kaligutgutan gayud kamo niya ug kastiguhon. Iya kamong laglagon bisan kun kaniadto gikaluy-an kamo niya. Mitubag ang katawhan, mualagad kami sa Ginoo. Busa miingon si Josue, kamong tanan mismo mo'y mga saksi sa inyong hukom sa pag-alagad sa Ginoo. Ug mitubag sila kaniya, oo. Kung mao kana, matod ni Josue, isalikway ninyo ang inyong mga Diyos-Diyos ug isaad nga ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, maulamay inyong alagaran. Mitubag sila kaniya, alagaran namo ang Ginoo nga atong Dios ug tumano namo ang iyang mga sugo. Busa ni adtong adlaw naghimo si Josue og kasabutan alang sa katawhan sa Israel didto sa Sikem. Ug gihatagan niya sila og mga balaod ug mga tulumanon. Ang maong mga sugo gisulat ni Josue diha sa basahon sa mga balaod sa Dios. Ug nagkuha siya dakong bato ug gipahimutang kini niya sa ilalom sa kahing tugas didto sa balaang dapit sa Ginoo. Giingnan niya ang katawhan sa Israel, kining batuha atong saksi kay nakadungog kini sa gisulti sa Ginoo kanato. Kini magpahinumdum kaninyo sa dili gayud pagsupil sa Ginoo. Tapos niini gipapauli ni Josue ang katawhan ngadto sa tagsa-tagsa nila kapanimalay. Unya namatay ang alagad sa Ginoo nga si Josue, anak ni Nun. Namatay siya sa panuigon nga usa ka gatos ug napulo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaw ang akong kabilin, o Ginoo. Ikaw ang akong kabilin, o Ginoo. Bantayi ako, Diyos, kay nagadango pa ko kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. Gawas kanimo, wala ako'y kaayuhan. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw mao ang naglig-on sa akong palad. Ikaw ang akong kabilin, o Ginoo. Daygon ko ang Ginoo, nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabhion, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kung ana siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalakan.
Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Tudloan mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bug-os nga kalipay. Diha sa imong atubangan, sa mga kalipayan, diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Hesus aron iyang itapion kanila ang iyang kamot ug magampo alang kanila. Apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus miingon, "Paariya kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila." Ug iyang gitapion kanila ang iyang kamot ug unya milakaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nganong ang bata labi na ng mga 2 years old or 1 year old or 3 years old, kung anha natas karsada maglakaw, kuptan man sa mama. Nga naman. Or sa guardian. Nganong kuptan man ang kamot. Tungod kay wa mo kibaw. Lain na lang. Nganong ang bata nga 1 year old or 2 years old butangan naman ron og diaper. Tungod kay wa mo kibaw. May pading pari nga way bata. Kamu hinoon nga namoy mga anak wa mo kibaw sa rason. Nganong ipalayo man ang posporo, ipalayo man ang mga alcohol, di man ingon man nga avoid sa rich sa children. Ngano man na? Tungod kay ang bata para nato way buot. Mo pataka lag inom, pataka lag dagan, pataka lag pangihi, or unsa diha ilang kuan, way buot. Nya kay wa may buot atong gunitan. Ikaw mo? Pero matud pa ni Kristo, kining gagmayng mga bata maunit tag-iyas langit. Oh. So ang tag-iya des langit kadtong mga way buot. Kamo unsa mo? Nagdayaper mo ron? Wa, ano man? Nana mo ikabuot. Pero moabot ang panahon nga mag-adult diaper gyud mo. Labi nagwa na kay buot. Kana bang maparalyze na ka unya vegetable na o ana wa naman kay buot ana. Na. So basta mo ni akong nakita nga usas pangmalando nga ang tagiya des langit kadto di ay way buot. Kay kani man kung way buot magbuot-buot
Magbuot-buot. Mosunod ni sila sa dunay kabuot. Basta wa gyud sila buot, mosunod sa way kabuot. Pero kaning ni claim nga naa ko'y kabuot, magbuot-buot. Kana bang kusog mo claim nga naa ko'y buot, kamaon ako, naa ko'y knowledge. Magbuot-buot dayon. Maubitang magbuot-buot ag kis-kis sa kilay, paputi anang naong, pakulor anang buhok, kay naa naman kunuhay tay kabuot. Magbuot-buot o kanang himo anang premarital sex, magpuyo-puyo, kay sila kuno'y nagdesisyon, kay naa naman kunuhay kabuot. Gadi magbuot-buot pagani tagpatay sa atong isig katao, kay ako ning katungod patyon tika. Pinaagi og murder, pinaagi og euthanasia, or pinaagi abortion, patyon tika, kay ako ning kabuot. Muna ang dunay kabuot dinis kalibutan, dili tag-iyas langit. Kay ngano man magbuot-buot. Tan-aw ninyo aning pari karong gamisa, duna ni buot o way buot. Sige, tubag. Sige, sulti ron diag bati, di ba? Baan yun ka. O na, sugod karon, kinahanglang magpakaway buot na ta. Ha? Ingna na ang imong tupad. Ingna, naa kay buot o way buot. Ingna, tupad ba yan? Naa kay buot o way buot. Nga may ganun siya, kadako na nako'y buot. Kapitan ko, maestra ko, wa ko'y buot. Unsaon ako pagda ni ako mga estudyante, ni akong barangay. Saan ako pagda? Ingno sa kunimo, ikaw pa der, naa kay buot. Nayabag ka diya, ordinahan ka ako pagkaparig, wa ko'y buot. Human magiging ako lang seminaryo, gani pinakadugay na namong sigig eskwela dito, o wa pa ko'y buot, mong pasar ka ko. Human magani ko sa akong specialization, licentiate. Yang ingon pa yun, honor manggay ko. Wa pa ko'y buot. Mahimo ka na nako. Mana dayon. Pero ang gustos Ginoo ha, hinumduman nato ingos Kristo, kinahanglang mahisama kamo niining gagmayng bata, pasabot wag tanga ang inyong kabuot ug sunda ang akong kabubuton. Mao na nga ang tudlo niya nato sa amahan namo, unsa man, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Mo claim na kitang naatay kabuot, supako na nato ang kabubuton sa Dios. Din atamutuman, maubitan ng inyong mga anak, sigihan nyo glatos, ana dayon, igabot og 18, 20 ang edad, tanawa, mutuman pa ba ninyo? Moingon na, iglatos nimo, glatoson ti karon. Sige, suway. Pakasama ko nimo tungop, ako'y buot, sa tanaw nimo nako. Bata lagi apong gamay. Mana, suko na. Di ba? Uy, wag. Ang muna diri sa atong unang pagbasa, gipahunat og maayo ni Josue. Sa mangyod? Sa mangyod? Mualagad mo sa Ginoo? Sige, mualagad mi. Pasabot, og dako na ta, kita na'y mo desisyon nga magpakaway buot at tubangas Ginoo. Ang bata, automatic na nilang wa sila buot, pero kita nga dako na, desisyon na nato nga magpakaway buot aron kita tudluan, agakon at timanon sa Ginoo. Nya motuman ra gid tag-on sa iyang isulti. Ambot og gisultihan baka to si San Maximiliano nga sa diha na sila sa prisuhan. Mao man to mga Nazis sa una, di ba? German ba, Nazis. Patay man gito. Basta masipyat ka, magustuhan lang ka sa guard, lami patyo ning naong ada. Pusilo na yun ka. Wa may priso, wa may kaso. O dito sa concentration camp, sigig yung pinatyanay. Basta wa kang mauyo ni patay na yun. Maingoron ang katong ilang leader, gusto ko ron mo tanaw og inyong tao nga panitan. Ay ganahan kay ko ana. Ako kani ko kare-kare nyor. Ciao kana. Panitan ka. Misag wa pa kay dakong nahimong sa kay gusto lang sila ana. Mao man na ang mga batasan sa ato isig katao. Gatan-aw si San Maximiliano nga dunay tao nga ilang patyon.
Nga tanaw niya, buutan maning tawhana, or kahatingali, basig pamilyado to, or nagka-istorya ba ka, kay pari man siya, hilig siya istorya-istorya, basig nakashare to niya nga, na siya anak pila kabuok, gagmay pa, niya ang iyang asawa, batanon pa. Basin bag naa siya sa maayong disposisyon, niya human, maoy napilian nga patyon, pagkakita ni San Maximiliano, pastilan, naa para ba ni gapaabot niya dito da, iyang mga anak, ako may gapaabot kay ang madre, di man na magpaabot sa pari man ko, siya niingon, sir, pwede og buhian lang na siya, niya ako lang maoy patya, ako lang mo'y ipuli, ug unsay gusto niyong buhaton niya, mo tong gitorture siya maayo, karon matagbaw, ang gatanaw, ang gusto lang mo tanaw nga, naagyo'y paantuson, siya mo'y gitorture hangtod namatay, kamo, mubuhat mo ana, uy, dili, ang nanimba man, tadi ni, kay matod pa ni Maximilian Kolbe sa iyang pamalandong, okasyon na ni nga si Kristo akong sundon, nga siya mo'y nagpapatay aron kitang tanan mabuhi, nga siya mo'y niingon siyang amahan, sige ako nala ipadala kay din aman na sila maminaw, kay kanigo mga Israelita nga singon, musimba mis Ginoo, musunod na mis Ginoo, nahimo man ni silang mga masinupakon, nagsigi na magsimba og ilang kaugalingong Dios-Dios. Pareagod nato karon, sige tagsimba dinhi, kinsa may inyong gialagaran, ang kwarta, sige tagpangitaan ang kwarta gi atong gipangita, dinhi lang kadaghan atong magsige lang pader, tabangi ko, kwarta gyud, ngano man nasakit ko, ngano mangita ang kagkwartag nasakit ka, insya kinahanglan magug ko operahan, kinahanglan magug ko tambalan, wa mga kay kwarta, ngano magpa-opera man ka, so pader mabuhi sa tapader, nako ang kwarta dahil mo'y naghatag og kinabuhi, pero wag ginangayo na ko, pader tagaay ko Ginoo, pader tagaay ko Ginoo be, tagaay ko Ginoo, wag yun, wag gani nagpatambag nako, ditsog yung pangayog kwarta, masuko pag di tagaan, bisag duha lang ka kilong bugas, pader, wag jud kay ikahatag, ako masang sungog-sungogon, hika sa ni paria, kumkum ng tanang kulikta diya, usay lapot ninyo, ako may gadupa-dupa dire. Karabang kwarta gyud pangitaon, kwarta gyud. Murabag ang atong Dios, ang atong manluluwas, kwarta nya ang idiktar sa kwarta mao gyud sundon. Bahala nagmoingon ang kwarta, ibaligya ning mga drugas, patya ning bataa, patya ning tawhana, himuon ti kang tirador, makakwarta lang ka, puki kayo. Bahala na. Ibaligya ng imong lawas, kay nindot makaglawas, gwapa man kay ka. Naglaway naman ang nagtanaw nimo. Dihas TikTok, apil na nang nagwali mo, tanaw sa nausahay. Baligya ng imong lawas, mahali na. Baligya sa dayon. Ana? Kadaghan anang namaligya karon. Kapaliton kita usahay. Arang inana ba? Nga naman, kay ang gadiktar ang kwarta. Buwagin ang imong bana, buwagin ang imong asawa, kay gahasol-hasol na nimo makahurot na sa imong kwarta, kanang imong banang bisyoso, buwagin na kay makahurot na sa imong kwarta, ikay nagtrabaho, siya mo bisyo, ana, buwag ganda yun. Yan sa may gingos Ginoo, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Tuo man kaana, tuo man kaana, kabuang ranas mga pare, ana, may manggugkin sa gasuwat anang Biblia, mga tao raman sad. Sana. Sakto? Og mauna ni ang modernong mga Diyos-Diyos. Sige tag-ampo matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Lip service na lang na. Lip service. Di na kay tamutuman kay ang kwarta na atong gisunod. Ana. Tanawan ng mga tao nga wa mo sunod sa kwarta, may palit dahil sa atong slot. Ikaw pa din, nganong namaligya masad ka? Wa man ko mamaligya aron makakwarta. Namaligya kong slot
aron mabuhat ang gimugna nga kapilinha sa atong archdiocese in honor sa Our Lady of Fatima. Kay ning offer man ang Portugal nga magbutang og replika sa lain na sang mga nasod, ikaupat nga replika. Dili ni kita mo ay makakwarta ani. Dili ako na maligya ta aron makakonekta ni Mama Mary, aron makahatag tag okasyon sa mga tao nga muhatag para sa dako nga katilingban nga gitawag natog simbahan, ang katawhan sa Dios. Unya naamay namalit. Karon nga panahos pandemic, namalit sila niini. Kay daghan-daghan biya sa tagibaligya, ambot di ba kani abutan sa pagkapanos. Karon hotcake pa man ni karon. Di ba kata mapulag pinalit ani. Ang atong gipamaligya 29,500 slots, tag 1,000. Pila na may halin nato ron. As of yesterday ni abot nag 832 atong halin. Di ba? Man mo malipay ato kang daygon ang Ginoo. Klaro kayo, wa jud kapalit, wa gyud mo kuan. Di na malit mo ay kilham na ko yung mga naong na may pipila yung nakapalit na, pero na uban sige lang yung duko-duko. Ilang pa dire kay di ni kabubutos Ginoo mo palit ko karon. Ano sa kang palit siya sunod tuig. Oy, mahurot na ni karong September 8 mo atong target kay ato ning birthday gift ni Mama Mary nga. Mama Mary, among birthday gift nimo magtinabangay mig tukod aning kapilinhab, makuha gini namong 29,500 slots, matukod aning imong kapilinha, bahalag mga matay miighuman. Total ang among sunod nga generation naa sila'y dumdumon og mahinomdom sila nga duna di ay apparition, one of the greatest apparitions sa Our Lady Mother Mary, mao di ay ang Fatima. Di ba? Naman say Lourdes, na say Guadalupe, ang mga great man nga apparitions, pero usa day ni ana ang Our Lady of Fatima. Kanindot anang magbilin ta og handumanan sa atong sunod nga generation. Muna doon na sila handomon sama ni Josue ang among katigulangan. Sige gitog simba diya sa kanaganing San Vicente Liluan kadto sang anhing Siano, kadto pari man to. Sige gitog pamaligyag slat ang naong ato murag slat. Pero tungod sa iyang pagsigig pamaligya ang mga slats, nakahimo to og tabang dako sa kapilinha nga kanarong atong pagaduaon diha sa Takop San Remigio. Di ba inana? Kadto sila si anhing Monsignor Ruben Labajo, kadto sila si anhing Padre Lindon, kadto si anhing Arsobispo Palma o si Palma. Kadto sila. Hisgutan man ta mga 100 years from now or 500 years from now. Di ba? Hisgutan ta. Mo bitang gihisgutan nato sa Magellan 500 years ago nga mao'y nagdasa mga misyonero o pagtulunan nga Kristyanismo dinhi sa Sugbo 500 years ago. Buhi pa na sila, patay na, pero doon na sila gihaguan pag-ugbok dinhi sa Pilipinas. O gipakamatya nila ang maong pag-ugbok. Si Maximilian Kolbe atong gihandom 1941 pa to namatay. Wa ano patay na siya. Hangtod karon gihandom na to kay doon na siya gibilin nga nindot kaing pagtulunan nga atong pwedeng handomon og ato sang sundon. Mo ni atong gibuhat karon. Muna congratulations sa mga around 832 more or less nga nakahatag na. Pastilang nindota. Ako hatag sa kus ako. Gagmer ano niya kung hatag kay kailangan may makuha aning dupa-dupa nga. Usahay labi na karong pandemic tagnapo na lang katao pasudlon samot na pila na malaihog ana sa murason man sana kami pa diri ipalit sa tao na mog suporta ayuda ngadto sa among mga kauban sa mantini lang sa tanin piso pa diri sa una unta to 5 unta to nya karon piso na lang gyud noon ato na lang tigomon ang mga tino ba sa atong mga sobra-sobra ba matigo maginang tanan pero usara gyud dihay atong isulti matuman ang imong pagbuot dili ang kwarta mo'y among sentrohon kung dili ang katilingban nga Kristohanon. Si Maximilian Kolbe wa magtan-aw siyang kaugalingon ang iyang gitan-aw ang katilingban nga mao ang simbahan. Mao na siya
kining pagtukod sa nato aning ato mga projects dinhi, apil na rong kapilinha, ang gitan-aw nato ang katilingban, dili ang pari or kamo diha. Magtinabangay ta para sa katilingban, kay mauni ang mulungtad kita nga individual, maglisod tag lungtad. Di ta kaabot og 500 years. Si Josue nga buutan sa kaayo 110 ray edad. Kamo pa kaha nga may pagkabuangon, may lagkaabot mo 80. Labaw na ning gawali. Ambot kaabot ba kanig sa 60, tulo duha na lang katuig kuwang. Sige, nindog na ta. Mga igsoon, pangayoon ta sa Dios ang iyang way puas nga panalangin, mapaubsanon kitang musangpit kaniya sa pag-ingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug tanang kaparian nga andam unta silang mosangyaw sa kang Kristong kaluoy ug paghigugma. Mga moyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong nasod nga mapanalipdan sa tanang katalagman ug sakit. Mga moyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga moyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga moyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Mga moyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga moyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga igsuon natong mihalina, ilabi na sa atong mga gipanginumdum karon, nga makadangat na sila sa langitnong bangkete didto sa langit. Mga moyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. O Ginoo, nangamuyo kami kanimo, uban sa mapaubsanong kasing-kasing, dawata kining among pangamuyo diha sa pangama ni San Maximiliano imong martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nangawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mong gugma, sa gupawang santusa. Kining panog, kining vino, inama sa kamot sa tao. Mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit nungaman. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipli, ang mahal mong alawas, ubililhon mong dugo, di mo ang kaluwasan, inabuhi sa tanan.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa inyong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining hinalad nga mga gasa tungod sa imong kamanggihatagon, kining mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma nga mipadayag kang San Maximiliano batok sa tanang mga pagsakit sa iyang lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir nga si San Maximiliano sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among ihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Maximiliano ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo hang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo gana sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinuluan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nadawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento,
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan, ugulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa takna sa kamatayon, karunong sa takna sa kamatayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang San Maximiliano imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad o sa pagka mananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamo tuwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga nangatakbuyan nga mahiuli unta dayon ang kapiskay sa maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan.
Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. San ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang pagkatag-iya sa langit. Mahimo natang tag-iya sa langit. Ngato lang buhaton, magpakaway buot lang gid ta atubangan sa Ginoo. Nga mo nasugod karon kinahanglan wa natay buot aron di ta mag buot-buot. So, sa makausapan, update sa atong nahalin nga mga slots para sa kapilinha, ning abot na og 832 slots, niya ang nahibilin 28,668 slots na lang ang nahibilin. Kano sa kani mabali, no? Nga ang atong mahalin 28,000 niya ang mahibilin 800. Ay, mahalin ra gid ni siya kay nga naman ang Ginoo maoy magbuot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpanlambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon sa kadagatan, danagan mo kami.